taking responsibility for your life. Kung irresponsable ka sa imuhang kinabuhi, mahimong irresponsable pud ka sa buluhaton nagisangon sa Ginoo kanimo. Igsoon, sa diha nga tawgon ka sa Ginoo, unang-una, be responsible sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, kung irresponsable ka sa imong kinabuhi, that's the reason nga mahimo nimong gamiton nganong dili ka makabuhat sa responsibilidad. Kung mapasagaron ka sa imong kinabuhi, dili jud ka mahimong malampuson sa responsibilidad na gisangon sa Ginoo kanimo. We are responsible for our own actions and decisions. Pag usa ka leader, responsibilidad nimo ang imuhang action o ang imuhang desisyon. Unsa ba ang nahimong hinungdan nganong si former President Ferdinand Marcos Sr. nga napukan siya or nahimong inadto ang dinalhan niya? Ha? Ngano ka? Nganong nahimo mang martial law for 20 years ang Pilipinas? Nganong nahimo mang abi ninyo si Marcos nga ang amahan, dili ng anak. Katong amahan, gitawag to nila maayo to nga Pangulo. Pero nganong later on sa iyahang pagpadagan sa Pilipinas, nahimo mang di maayo. Ano man? According pa sa uban na mga naga-analyze o mga pagduda sa uban, nga ang nagpadagan sa ulahinan ng kapanahunan, si Imelda Marcos. Now, if you are not responsible of your actions and responsible sa imuhang mga desisyon, mahimong dili jud ka makatuman sa imong responsibilidad. Maunang mubarog ka sa imong action o sa imong desisyon. If you want to do all that God has called you to do so that He gets the glory and you get the joy, then it starts with you taking responsibility for your life. So kinahanglan mahimo kang responsible sa imong mga buhat o sa imong mga decision. Kung gusto ka nga mapasidunggan ang Ginoo, mahimaya ang Ginoo diha sa trabaho nga diin gitawag ka sa Ginoo. O kung gusto ka nga magmalipayon diha sa trabaho nga gipatrabaho sa imuha, then magsugod na diha kanimo sa pagka-responsable sa imuhang kinabuhi. Be responsible sa imong life nimo. Kay dili man gusto ang Ginoo nga nagbuhat ka sa buluhaton pero subo ka, wala ka nahimong happy.